Hi guys, kauwan nun. Hello. Wow. Nindot di ako sa kapilang kaagi dire wa, nindot di ako ng taon. Na, atas bobo. Tapos pinaka-bobo. Oo, diha ba ka na? Nakagoro na. Nakagid na eh. So guys, marami rin sa Bogo. Biyahing norte na meron ni ma'am. So natin yung Odlot. Karang may Odlot sa Bogo. Kaya nakapanaka din siya. Managkot dito. So guys, nanami diri rin sa Bogo. And then, inabot na mo itong mga jacket. Muli ko may patoo. Ganit siya nagalan. Ay, checkpoint. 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 Pare pa dong Odlot, sir? Naka-isyos. Naka-isyos. Ang bot, nga na ito sila. Gitan dapat na ito sila. Ito balo. Ang kami guys, nangutaan na rin niya. Asa ka ba ang Odlot? Saan araw ang plate number? Ay siya, pero so guys, pinagandala na guys, lakot mo siya sa Facebook. Nagod na? Nagod naman ka? So, left turn ka diri. Kadak kataas sa tubo. So medyo sadlog na siya ang atinggahan. Medyo likoon isang dalana. So guys, kung ganahan mo makangari, nag-abot ninyo ay nga crossing. Lahos lang ta. Murag dili. Padung naman ni dagat. Bakit ka signal? Para pa na akong instruction diretso niya. Dili mo off. Palpak. Ako na. Dari na. Babaw, dagat mo, dari. Dari?
dere lagi. Dere ka na. Totoo di ay. Ano mga rough road mo eh. Di ayaw pa ng ganyan titagwen, no? Ayaw pa nang di pa ayaw. Okay guys, what's up? Manamig panagkot diri sa Virgin de los Remedios, diri sa Udlot. Sumana siyang simbahan. So pakita ang tama sa front view. So guys, mana simbahan guys. Puro sabi. Sablanon kayo guys. Ano guys? Mana ilang nindot na simbahan. So guys, manamig panagkot ni ma'am. Ya, adto na mi kuan, bugo proper kay mag-lunch. So right, kita-kita ta dito. So guys, manamig sa highway. Manamig panagkot. Sabi kadad ko ang duha dahil. Karon guys, padang may Jollibee dahil manuot ko. So guys, I guess dari na nakatapusan ng mga video. Salamat sa pagdala naman sa mga nag-bless sa dunyang adlaw karon. Alright po, manulog sa kanang motoris sa pakalsada. Schedule, David Ma'am, Ramadan TJ, sign out in 3, 2, 1, bigat. Kaya ang ganag vlog mga kayo.